She also... Pipila lamang ka na sa among lingaw, kuyog ang akong kapika sa kinabuhi na si Raymond o ang among gamay na prinsesa na si Fairy Princess. Hello, o maayong adlaw kanyong tanan. Welcome sa kong channel, Rhina Prinsesa Tatak RP. Di gayud di kalimod, nakita ani adin higawa sa nasod, mingawon gayud sa atong nasod Pilipinas o sa atong pamilya. Ilabi na sa kong kabahin na makapamilya. Gusto na akong gamiton ang pinulungang Bisaya. Ako sa kabisaya na taga Davao o mas gipili ko karon na magbinisaya. Dinhi sa nasod France, kami sa kumbana kuyog si Fairy Princess nagpuyo na simple og malipayon. Di usab ikalimod na hilig namo ang magbiyahe og makadiskubre og mga pipila ka manindot na talan-awon. Masin kami lang tulo apan gipili namo og himuon namong mabulukon ang among pagpuyo og pag-uban. Mao nga karong adlaw gusto na akong idalit kaninyo ang among lingaw dinhi ilabi na panahon sa ting-init. Mapasalamaton usab kaayo kami nga aduna kami gamay luna na makagamit sa maanindot na lake dinhi sa among dapit. Ang labawng kaanindot kay ani alang kini likod sa among payag. Ang maong lake usa sa pinakalimpyo na kung diin nagikan ang tubig na pwede usab imnon. Mao na panahon sa ting-init, daghan kaayo kaming mamahimong aktibidad. Ang pagligo, ang pagsailing, ang paggamit sa surfboard, pagpakaon sa mga swan o daghan pang uban. Ang pagpuyong haduol sa maanindot na gasa sa kinaiyahan susama ni ining lake na ani adin hilikod sa among gipuy-an usa sa bongga nga atraksyon alang kanako sa akong bana og ni Fairy Princess ilabi na panahon sa ting-init. Sa among kabahin dili na namo kinahanglan namo biyahe pa sa laing lugar aron matagpaw sa pagligo, pagsailing o daghan pang uban kung pagahisgutan ang presko o gayahay na lugar o limpyong tubig. Karong adlaw gusto nako na idalit kaninyo ang lake dinhi sa among dapit. Ang lake na nahimutang lang likod sa among gipuy-an. Aduna kami gamay luna na direkta ani na lake, mauna sa kanunay ilabi na panahon sa ting-init makapahimulos kami niini. Unas sa tanan, di gayo di kalimod ang kaanindot sa talan-awon ni ining maong lake. Linaw og limpyo kaayo ang tubig. Sumala pa, aduna kinigilawmon nga 28 metros. Og sa maong lake usab, nagikan ang ginagamit namo na tubig dinhi og nagikan usab ang tubig na pwede imnon. Matag karon og unya aduna gayoy nagamonitor na ahensya na mag-aproba na pwede mainom ang tubig. Gikan sa paghiabot nako aning lugara 2013, makalipay kaayo nga dunay ingon ni ining lake sa dapit na among gipuy-an. Karong adlaw gusto na akong idalit kini na video kabahin sa lake dinhi sa amua. Panahon sa ting-init o summertime, maskin pa man di ko kabalong mulangoy, apan makalipay magsudong sa lugar, makaligo sa limpyo kaayo nga tubig, makakuyog kanunay sa pagsailing sa akong bana og ni Fairy Princess, makalingaw paggamit sa surfboard gamit ang bugsay. Sa laing bahin usab ni ining lake aduna usab mga nagkalain-laing hayop apan ang sentro sa atraksyon mao ang pamilya sa swan. Dinhi na lugar una ko nakakita og swan. Matag tuig panahon sa ting-init dinhi sila nagapuyo og sa kanunay adunay mga anak og nindot kaayo lang tawon na sa kanunay sila mag-uban og interesado sab kaayo sila nga tagaan og pagkaon si kinsa man ang muhatag. Makalingaw gayud og makahatag og maayong paminaw. Matag karon og unya nagaimbitar usab kami og mga bisita og mga kaila na mahiligon sa kinaiyahan og sa tubig. Malipayon usab kami nga makahatag og kalipay sa among mga higala. Kung nagustuhan kini ninyo na video, ayaw kalimti sa pag-like, share og pag-subscribe sa akong channel Rhina Prinsesa Tatak RP. Ang Ginoo mag-uban kanatong tanan. Daghan kaayong salamat.